Gipangunahan sa mga operatiba sa PDS 7 uban sa Station 10 Drug Enforcement Unit sa Cebu City Police Office ang usa ka buy-bust operation sa Sitio Santo Niño, Barangay Quiot, Cebu City nga miresulta sa pagkasikop sa usa ka high value target. Ang suspect na ilhan nga si alias Rasan, 41 anyos, walay trabaho og residente sa maong barangay. Niadtong 2014, nakahimo kinig sa laod sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165, ang Comprehensive Dangerous Drug Act. Sa operasyon, nasakmit ang 49 ka pakete nga gisuspitsahan nga shabu nga motimbang kapin sa 52 gramos ug adunay estimated market value nga 353,000 og 600 pesos. Nakuha usab ang buy-bust money, 527 nga salapi ug ang mga gamit nga pangripak sa droga. Matod ni Lia Alcantara, spokesperson sa PDEA 7, ang mga nakumpiskang droga gisumiti sa PDEA 7 Regional Office Laboratory alang sa chemical analysis ug tukma nga disposisyon. Ang suspect mag-atubang og kaso sa paglapas sa Section 5, 11 ug 12 sa Article 2 sa Republic Act 9165. Dugang ni Alcantara, gikan sa mga impormasyon gikan sa usa ka concerned citizen, ang suspect nagdispose og mga 50 gramos nga shabu matag semana ug 2 pa lang ka buwan gikan sa pagawas sa bilangguan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.